May buntag atong tanan diha mga kagsuonan ko diha sa Ginoo. Kumusta ba ang ato ang ato ang semana? Madaugon ba? Amen. Amen. Kaliwala sa mga challenges, kaliwala sa mga pagsulay, kalisod. Apan grasya sa Ginoo aniya kita nagkakita-kita. Nao timbayaan imo ang kapad. O salamat kay ikaw akong nakauban. Thank you Lord. O pamalandungan na to ang pulong sa Ginoo na namakita sa Gipadaya Kapitulo 7 1 hangtod sa versikulo 8. Kini siya nga versikulo mga igsoon, dunay 8 ka mga versikulo o unya na nagiuluhan kini siya o 144,000 kalibo katao sa nasod sa Israel. Kung imong lantawon mga igsoon, nasayra nato nga nasod sa Israel mao ang piniling katawhan sa Dios. Di ba? Ug sa diha nga kita ni sunod sa Ginoo na himo ta gidawat nato si Kristo nga mao ato ang Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi. Kita na himo tang mga anak sa Dios dili sa dugo, kun dili sa espiritu, dili sa ulod, kun dili sa espirituhanon. We are now in the seed of Abraham. Kita usab mga binhi o liso ni Abraham sa diyang gihatagan kita katungod ng mahimong anak sa Dios. O ginitak na sa kabuntagon mga igsoon, kining maong chapter 7 verse 1 hangtod sa verse 8. Doon na ni siya connection sa binglabay ng mga epistula, binglabay ng atong gihisgutan, may tungod sa pito kasilyo mga igsoon. O atong nasayran mga igsoon sa pagsugod nato pagtuon sa Book of Revelation nga ang book sa gipadayag mga igsoon wala ni siya nato gihubad pinaagi sa literal nga pagkahubad, literal nga pagkasabot, dili siya literal nga gihisgutan. Mao na nga kining usa ka gatos, usa ka 144,000 kalibo katawo sa nasod sa Israel. Dili ni siya literal, no? So nagpasabot na kung literal itong interpretation ani sa ato pa 144 la kalibo ang malangit, di ba? Unya, how huge the heavens are, usa ka lapad ang langit, luag ra kayo ang langit kung 144 ka tawo lang ang makasulod sa gingharian sa langit. O kasagaran doon na po'y mga pundok sa relihiyon nga kining 144 kalibo sila daw kuno mao kini ang magpabilin dinhi sa yuta tungod kay hukman man sa Dios kining kalibutan. Okay, so ilaha po na mga igsoon, pero unsay gipadaya sa pulong sa Ginoo pinaagi gisaysay ni Kristo ngadto kang Juan aron nga masabtan sa ulahing mga henerasyon karon ang kahulugan niini. Unya na ngay kaalam sa Ginoo na iyang ihuwan o ibukbuk niya din hika nato aron nga kung adunay mga pulong masugatan nato niini ato ala kining masaktan na baka batong kitang paglaong na basig wala ko na apil sa 144 kalibo katao. Mga igsoon, tungod kay dili man ni siya literal, doon na tayo rason nga nung dili literal ang 144,000 katao sa Israel. Upat karason mga igsoon nga ato ang hisgutan. Number one, the 12 tribes of ancient Israel is no longer exist. Wala na siya mag-exist mga igsoon tungod kay kung literal ato ang pamaagi hangtod karon atong masaktan nga until now ang 12 tribes of ancient Israel, the ancient Israel gani pinakadugay na pinakakaraan na nga panahon mga igsoon, o sa ato ang mga huna-huna hangtod karon na apa, pero dili siya literal. And then usa ka rason mga igsoon tungod kay nganong nakainuta nga wala na siya ni exist sa ato ang panahon sa literal sense mga igsoon, apan nagpabilin siya sa espirituhanon
figures or symbolic, okay? Tungod kay ang northern tribes, naunsa man to nahitabo sa panahon sa history of the church, unsa to nahitabo na napukan sila, no? Ang northern tribes of Israel, napukan sila. And then during after sa panahon ni Solomon, sayang pag-reign. Diba si Solomon, mao'y anak ni David, nga nipuli sa paghari ni David as a king of Israel. Sa panahon ni ato mga igsoon, napukan tong northern Israel tungod sa sala ni Solomon. Tungod sa iyang pagpangasawa o pilato ka wives o mga kabit niya. Maoto nga napukan mga igsoon. Basta makaingutan nga okay na si Solomon nga naay 144 wives o 700 concubines. Mga kabit, okay na to siya. So, sa atong panahon karon liwat na yung Solomon. Pero hinumdumi nga napukan ang nasod tungod niya. Na, wala sa atong pamilya po mga igsoon as our interpretation or lesson, moral lesson mga igsoon na itong makuha, ayaw itugot nga ang imong pamilya madaot tungod nimo. Kay si Solomon mga igsoon, nakakita siya sa iyahang mga dibayad siya sa mga consequences nga iyahang gibuhat mga igsoon. Dahil pila ka tuig ang milabay mga igsoon, naa kita nagtibulaat o nagkatipon bisan pa diha sa gitawag nato diha sa Middle East, sa taliwala mga igsoon sa nasod nagitawag siya Middle East. And then usa kini ka mga igsoon diha sa history na disappeared po ni muna until karon mga igsoon karing 12 tribes of ancient Israel dili na nato makita in the literal sense na naman nagawala na to sila. Kung kini sila, order sila, chosen people, then generation comes, mga generasyon ni abot, generasyon antok ni generasyon. Muna nang uban karon ng mga tao, nagkatibulaan usap sa itong panahon karon. Hangtod nga dili na sila motuo nga doon ay Diyos, hangtod nga dili na sila motuo nga doon ay pagbalik sa Ginoo. Kay 2,000 na, hapit na mo 3,000, wala gaya po ni balik si Jesus hangtod karon. Okay? Huwag balik-balik po na ito ni mga igsoon tungod kay dagang pang mga katawahan sa Diyos na wala mo ila ni Kristo bilang Ginoo. Wala po sila midawat sa Ebanghelyo sa Diyos. Kay lahi mo yun yung mudawat. Lahi mo yun yung mualagad kaysa mudawat ra. Na yung bang na midawat ra? Tapsing-tapsing lang, kilaw-tilaw lang. Kung dili sila makaangay, dili sila mupadayo. Na yung bang naminaw ra? Kapangkon, panamitan na wala yun na tisok silang makasing-kasing kay taphaw ra, muna dinit sila makapadayon. O kining mga tawahan na mo ni delikado ng mga katawahan tungod kay dinit sila makapaabot sa pagbalik sa Ginoo. And then ang ilang mga panghuna-huna maugini na wala na'y pagbalik sa Ginoo. Pero mga igsoon, atong hinumdungan ang pulong sa Ginoo, labi na sa Salty sa 1 Thessalonians, sa sulat ni Apostol Pablo, ingon man sa sulat ni Apostol Pedro, mga igsoon, nga pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. Dili siya maglangan sa pagbalik din hini atong kalibutan. Apan nahimong nalangan lamang siya tungod kay dili pa 100% na mituo misalik sa Ginoo. What if pumalik siya karong adlaw na naapatay sakop sa tong pamilya na wala ganit, dili ganit mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Kung unsa man ang kabubuton sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo na mualagad ka sa Diyos. Lahi ang dili pag-alagad o lahi ang mga lagad. Tanawa lang din sa kalibutan. Kung mga lagad ka sa imong agalo, pinanakakatuig mga igsoon, doon na kay ganti, hatagan ka sa tanan ng mga binipisyo. Na? Depende po sa agalo mga igsoon. Masiksik liglig kung umapaw pa. Mas turingon pa kang kaugalingon ni mong anak, panangga kayo ka. Kaya nga naman, tungod kay gihatag nila ang binipisyo o dako kayong privilegio. So, usagin ni ka-picture out mga iso, tungod kay ang mga panghitabo ni ng kalimutan na,
nga atong naobserbaran, nga atong nadunggan, atong nakita. Hulagway lamang kini o anino lamang kini, no? Usa ka anino diin mo reflect dito sa langit tungod kay ang Dios mo ay original. So sa ato pa, kung unsa ang mga panghitabo o unsa ang mga kanang mga reflection din sa kalibutan, the owner at tinugyan ng anak, ang gatugyan anak, mao ang Dios. Aron nga doon natin salamin ba, na kung makakita natin sa tibuok na itong pagkatao, din masakta na ito na doon natin dapat i-improve. Ang gingharian sa langit sama ni anak, muna si Jesus Christ, ang iyang mga sambingay dili literal. Nag-iskot siya, sambingay may tungod sa mga sasakbot. Sambingay may tungod sa duha ka anak. Ang usa, lakwatsero, lakwatsera. Ang usa, maayong tinugyanan. Sambingay na. Kaya nga naman, monay meaning, pwede ikaw, pwede ako. Isambingay usap niya sa iyang pagbalik, na sa ulahing mga adlaw, tigumon sa Dios ang tibuok katawhan. Iyang lainon, ang pikas half, ang katunga sa iyahang wala, ang katunga sa iyang tuo. Umuogin ni ang atong hisgutan, kabahin ni siya sa dakong panon sa katawhan. Nasa sunod na bersikulo, bersikulo 9b, hangtod sa last na mga bersikulo, sa bersikulo 16. Human sa 144 ka mga katawan sa nasod sa Israel. Then kini siya mga igsoon, usa kini siya ka mga rimnan, mag-iskutag rimnan, mga nangabilin, mga pinili ng mga nakalahutay sa mga pagsulay. O naas bersikulo mga igsoon sa chapter 14 sa Revelation 1 and 2, iskutan niya nga kini sila 144 ka mga tao, wala ni sila nakasala. O wala ni sila naka wala ni sila sala, ora yun sila naka commit og adultery, unsa pa na diyang sala nga gihambing sa kalibutan, mao ni sila. Nya kun karon kun ato ani siya patumanan nga literal kini sa ato pa, wala gyoy maka wala gyoy worthy nga mahimong one usa sa 144 ka mga katawhan. Kaya nga naman Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. And then usa kini ka mga igsoon diha sa history na disappeared po ni. Unang until karon mga igsoon karing 12 tribes of ancient Israel, dili na nato makita in the literal sense. Nganuman nagawala na to sila, o kini sila, o daw sila chosen people. Then generation comes, mga generasyon ni abot, generasyon hantot ni generasyon. Muna ang uban karon ng mga tao nagkatibula at usap sa itong panahon karon. Hantot nga dinit na silang mutuo nga doon ay Diyos. Hantot nga dinit na silang mutuo nga doon ay pagbalik sa Ginoo. Kay 2,000 na, hapit na mo 3,000, wala gaya po ni balik si Jesus hantot karon. Okay? Og balik-balik ko na ito ni mga isoon tungod kay dagang pang mga katawhan sa Dios na wala mo ila ni Kristo bilang Ginoo. Wala po sila midawat sa Ebanghelyo sa Dios. Kay lahi man yun yung mudawat, lahi man yun yung mualagad kaysa mudawat ra. Naiban nga midawat ra, tapsing-tapsing lang, tilaw-tilaw lang. Kung dili sila makaangay, dili sila mupadayo. Naiban naminaw ra, kapankon, panamitan nga wala yun na tisok silang makasing-kasing kay taphaw ra, muna dili sila makapadayon.